Ang baka ito, kinin natin na. Oh. Ito guys, nakikita ka niya itikwa. Sunod ito, oh, nanjuwa. Oh, nanjuwa. Ano? Nyalalaom. Nyaitan nuang. Nuang aghay ka nuang. Halo. Nyalalaom. Ipakita man ni. Oh, friend. No, guwapo ni. Aghay ka man anggal? Aghay ka. Hi. Paghayang bay tanwang ngayon nga na J guys, di paltubungan mi. So nagala paltong, kunayo kastoy. Kastoy ni tagala paltong, aja ni ugot. Dasa, ang laka. Alam mo. Ginambal kayo. Kasano dagarado? Kasjay, Minar jagarado. Hello Minad. May kanina may kagalan. Buwan paltong may kan. Kita mo dapat dumulog sumpo na. Ngayon ang kumula ito may padawat kulat ha. Mula ni mamang may padawat kulat ha guys. Padawat kulat ha. Hindi yung kumula. Natulungan tayo ni Jowa kakaso. Tulungan na kami agalak paltong. Buyan na kami agalak paltong. Lay pa kita paltongan ah. Lahat sumawa ka din eh. Hala. Nag-KJ. Nagwapo ka lang nga ko na. Nagwapo ba tigabsat ka? Nagwapo kami. Suna ka no? Awanin alay talaga na. Nakagad ah. Kita ka no laso na? Oh, nakala laso na. Guys, padwan yung views natin ng video at ako oh. Ano yung nasaktan? Tapi bagan mapangalaon. Malalaki. Ganda, kita nga Rod. Ay, aso ni ginudgud pa ni ala po. Agul-dawul-tag pa dyan ni ginudgud lang aro dan. Pag-ingat tayo. Sige guys magyaman pa doon yung views na ito eh. Agko kayo mo subscribe kayo. Dokwa papada tayo mga kwa. Maragsakan bibiyag na. Sige.